Reliebuhan sa pwesto ang duha ka hepe sa kapulisan dinhi sa Rehiyon 7 nga nalambigit sa mga politikanhong kalihukan. Mao kini ang bahad ni Police Regional Office 7 Regional Director Police Brigadier General Anthony Aberin kaganihang buntag atol sa paglingkod sa bagong hepe sa Cebu Provincial Police Office. Sa iyang pakigpung, nagkanayon si Aberin nga ang duha ka hepe ang ilang na-monitor nga aktibong nalambigit sa politikanhong mga kalihukan hilabi na sa nagkaduol na ang barangay ug sangguniang kabataang elections ning buwana. Mibahad si Aberin sa puwersa sa Rehiyon 7 nga mohimo siya og tukmang aksyon pinaagi sa pagtangtang sa bisan kinsang personnel nga mapamatud-an nga manginlamot sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan elections. We are on election period. Everyone expected to be apolitical. Dapat neutral tayo. I have received reports of some officers na talagang they are campaigning for someone or they are campaigning against someone. May I remind you na please maintain neutrality. If you cannot maintain neutrality, you file your resignation or retirement and you join politics. Because as long as you are a member of the PNP, we must be apolitical. Subay sa tinguha nga malikayan ang krimen karong nagkaduol na ang piniliay, gibutyag ni Aberin nga dako og tabang ang klarong presensya sa kapulisan. Let's go back to basics. And if we say go back to basics, observe the basics, alam naman natin na ang basics natin is just like the Bible. We always observe the police operational procedures. Because sa most important mandate ng PNP, that is crime prevention and crime resolution. Samtang, formal na nga may asumir karong adlaw ang bagong Provincial Director sa Cebu Police Provincial Office nga si Police Colonel Percival Zorilla. Si Zorilla gikan sa Philippine National Police Academy kabalikat class of 1998. Si Aberin mimando kang Zorilla nga paligunon og palakdan ang police visibility sa lalawigan isip usa ka proactive nga lakang batok sa kriminalidad. Like katong akong giingon na ang mga kapulisan should be proactive. Di na kinahanglan na suguon pa sila. So kinahanglan kabaw na sila unsa ilang buhaton. Basic, back to basics ingon pa ni ato ang regional director. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV Cebu.